another destination. Unsay ito pangalan te? Tubajon. Sa? Tubajon. Ah, sa Tubajon daw guys. Lapit sa Laguindingan. So guys, no, grabe kay kahadlok guys, no, kayo. Nasa kilid na ako guys, kay mga forest yung kayo siya. Forest kayo siya guys, din sa ubos. Dagat yun siya guys, no. Guys, no, gamay kay hadlok kayo siya guys. Digias. So may mga forest. Hi guys. Sa Tubajon. Hi. Sige ma'am, sa experience diri. Hello guys, welcome to my vlog. Ay, nami diri sa Tubajon, ulan kayo. Oh, muna nagpayong-payong gid ko. Okay. Karon hunas man makitaan kay ang mga gamot sa mangrove. Wow, mangrove. Oh, mangrove di ba, Loy? Makita yung mangrove, Loy. Manang mangrove. So wala sila ma'am og sila sir, no, gikan pa ni sila Cebu. Gitor, my name is Lynn. Thank you, Miss Lynn. We really have an awesome experience. Yeah. Enjoy. Yeah. What? Oh wow. Baby, wag ka nang mag-alilangan pa. Isang dalagang Pilipina. Ay, nakita kong isang babae. Di ko malimutan ang kanya imahe. Ano ba ang pangalan noong nakita kita? So guys, paadto namin dito sa highway kay murag layo pa kay Baklayon. Then ang among Baklayon guys kay nila siyang kawayan, grabe ka digyas guys, no. Hadlok, no, hadlok. So pauli na mi, bye bye. Pauli namin, no? I know, Laguindingan dahil may ato na mo silang ma'am. Dasig kayo ang driver. See? See, dasig yung driver. Laguindingan dahil, no? So please like this video and subscribe my channel. Then click the notification below if you want. Thank you so much guys. Bye.